Bisag buntag sayo, tuguti ako ninyo sa pagsugod nining humiliya sa usa ka kanta ni Romel Tuico. Ilan man niya? Yang kanta, duha lang ka stanza, o duha lang ka sentence. Dili tanang buutan musimba, dili tanang musimba buutan. Kanang lang mga buutan lang to. Mga igsoon ni Kristo, ang atong Ginoong Kristo nag-ingon. Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay, apan dili makasulod. Kini nga narrow gate o sigpit nga pultahan mga igsoon, diya sa akong pamalandong, ang lisod kay ma-maintain nato. Dili pultahan nga literal. Pero ang atong pagkinabuhi, ang pultahan paingon sa langit, nga lisod kaayo natong i-maintain. Akong gibase kini nga pamalandong sa mga panghitabo karon sa tuang gobyerno o sa atong pamilya. Kaning issue nato karon, kaning lisod kayong i-maintain. Una, honesty. Ang pagka-matinod anon. Ikaduha, kaning justice. Pagkapatas. Kung ay katulo, kaning faithfulness. Kaning galibog yung ani, musaon ako ni pag-reconcile. Kaning honesty o kaning faithfulness. Kung inyo ni translate, pariharan ni silang meaning o parihar silang translation. Pagka-matinod anon. Honesty, pagka-matinod anon. Faithfulness is pagka-matinod anon. Honesty, mahimo kang honest na tanan mong buhaton. Matinod anon ka, di ka mamakak, di ka manglimbong. Kaning faithfulness mga igsuon, mo ni lalom-lalom. Makapabilin ka nga matinod anon bisan pagsulayon ka. Magpabilin ka sa imong asawa o sa imong bana bisan og di nakaganahan. Faithfulness. Magpabilin ka sa pagsimba sa Ginoo bisan pagkusuon ka sa mga pagsulay. Kining tulo, lisod kayo i-maintain. Amen? Usa sa mga subo kay nga balita karon sa tuang nasod sa Pilipinas, ang kaning gitawag og flood control, corruption. I don't know kung aware mo ani. Ula ba mo'y ni wala pakira. Pero ako gining tan-awon, o hilabtan gan ako ni ron. Bahala pag naay masuko o mangyamit. Mo ni ako kay issue. Matod pa ni Ping Lacson, and I quote, "The depth of corruption has become so overwhelming that it drowns us in our sad state. More than flood control, what the Filipino people badly need to see is greed control." Dili gyud flood control lang kinahanglan. Greed control. Ang kadalo nato kinahanglan kontrolon. Grabe gyud ang corruption. Kickbacks diri. Gitawag pa ganin nila royalty. Kung sila maka-approve sa project, doon na sila share na 20 to 25%. Amo to gasunod ba mo sa news? Kung makaingon ka nga, napa ba kay hope ang atuang nasod? Napa kay maayo na makuha nato sa atong panggobyerno? And I hope and I pray din sa sindangan nga nakapili kita og mga politiko, mga naa sa pangagamhanan o sa gobyerno nga dunay greed control. I hope and I pray. Aron dili lang kahadlukan nato ang malumusta ba, kundi malumusta sa
sala. I hope and I pray. And I hope also you're going to pray for that. Atong tabangan og ampo, Ginoo, tagaig yun ni sila og kasing-kasing nga mubati alang sa katawhan sa sindangan o katawhan dinhi sa Zamboanga del Norte. Kani nga mga pulong sa ebanghelyo mga igsuon, mao ni pagtuktok sa atong mga kasing-kasing nga i-maintain nato kaning gitawag og honesty pagkamatinud-anon, hustisya pagkapatas para sa tanan. Kung makabenepisyo ang tanan, patas. Kung kining pagpabilin sa pagkamatinud-anon, na bisan pa man dunay mga tentasyon nga unsay maako, malimot na unsay mahatag, magpabilin unta nga matinud-anon. Ug asa man ni magsugod mga igsuon kay dinagko naman ni akong diskutan. Gobyerno naman ni asa man ni magsugod. Dinhi gid sugod pagbalik sa atong pamilya. Dinhi mismo ta mag-maintain ug mag-practice mga ginikanan nga nisimba karon. Please maintain honesty, justice, and faithfulness inside your home. Bahalag bukot na lang, bahalag saging na lang, basta labing. Bahalag magkapiki-apiki. Maintain honesty to create a better future sa sindangan. Kung ang pamilya sa sindangan, mga sindanganon, magpabilin o ma-maintain ng honesty, justice, and faithfulness, makakreate mo mas lambo pa na sindangan in the future. Ug ang pinakanindot anak mga igsoon, ang benepisyo gyud ang inyo mismong kaliwat o pamilya. Ang una nga mo lambo. Not only paglambo nga kalibutanon, mulambo gyud mo atubangan sa Ginoo. Amen. Dinhi ni magsugod sa mga ginagmay nga mga pagabuhaton diya sa pamilya. Dishonesty sa mga ginikanan. Walay values nga mga anak, bisan ginagmay. Sa pagkasubua kayo nga balita, nga asa to dapit sa misamis, iyang anak, di unay niya yang inahan, tungkol kay wala na tagaan. Iyang gi kunusan sa kinabuhi ang inahan. Asa na magsugod diya sa pagmatuto sa gagmay mga bata. Lisod ni, samot na kung kita walay oras uban sa pamilya, walay oras sa atong mga anak, tungod sa atong pagpangita o panginabuhian. Apan mo ni hagit ka nato mga igsuon sa atong ebanghelyo, kay nakabalog yun ang Ginoo, nga lisod ni i-maintain. Mo nang niingon siya, nga sigpit o paningkamot kamo. Doon nag-word, una gyud nga sentence nga gigamit ni Jesus. Paningkamot kamo, kabalos siya nga lisod i-maintain. Lisod natong matutukan. Mao nang ang pahinumdom karon nga Domingo, paningkamot kamo. To emphasize. Wala ko nasuko, ha? This is just to emphasize. Nga lisod. Perting lisura magpadako og bata. Maghimo og maayo nga pamilya, lisod na i-maintain. Lisod kay nga kuptan nimo ang gugma sa imong asawa nga magpabilin siya nimo o sa imong bana nga magpabilin nimo. Lisod na apan ang pahinumdom paningkamot kamo. Kay ang inyong pagpaningkamot makapasulod kaninyo didto sa gingharian sa langit. Mao nang kitang tanan musulay. Musulay kita. I-maintain gyud kanunay ang honesty, justice, pagkapatas, justisya diya sa pamilya, ug pagpabilin, being faithful sa tanan nga pagkabuhaton. Hinaot inyo ning madala, nining Domingo, nining simana, ug sa inyong kinabuhi.